Na ito yung mga kaigsuunan siguro nato nga tungod sa kahakog o kadahaw nato naningkamot nga maangkon ang mga katigayunan sa atong mga hinigugma. Na yung mga anak siguro kanato nga kusog kaayo magsigig balik-balik sa ilang ginikanan kay gusto nila nga maangkon ang katigayunan sa ilang ginikanan. Mga bahandi sa ilang ginikanan kay kabaw silang ginikanan nila tiguwang ug masakiton na. Mga anak siguro nga magsigig balik-balik sa ilang ginikanan nga masakiton ug tiguwang kay aron pag-angkon sa mga katigayunan. Pero naglikay-likay sa pagbantay sa ilang ginikanan nga masakiton. Pait kayo. Nagsige tag balik-balik sa tong ginikanan kay gusto ta maangkon ang ilang bahandi o katigayunan. Pirmahin na ni last 12 nimo ako ning yuta diri dapita. Pero sa panahon nga manginahanglan og bantay og alima og atiman ang atong ginikanan, maglikay-likay ta. Mao na nga karon ang tinuod nga bahandi mga igsuon, ang tinuod nga dato, ang tinuod nga bahandianon kadtong tao nga adunay kasing-kasing nga maluluyon ug manggihatagon. Maotoy tinuod nga dato, maotoy tinuod nga bahandianon, maotoy tinuod nga anak ni Kristo.